Governor Waminal giilas tibok nasud ang epektibong pamunuan sa Misamis Occidental. Ani ang mga detalye. Gila ingon nga usa sa mga top governors sa tibok Pilipinas si Misamis Occidental Governor Henry S. Waminal. Kini sa pinakaulahing boses ng Bayan Survey sa RPMD Foundation Incorporated, usa ka inisyatiba nga nag-evaluate sa performance sa mga gobernador sa tanang mga probinsya sa nasud nga nakatutok sa mahinungdanong aspeto sa pamunuan ug serbisyo publiko. Ang survey naggamit sa unom ka mga key performance indicators: pamunuan ug pangagamhanan, kalambuan sa ekonomiya ug infrastruktura, sosyal nga mga kaayuhan ug serbisyo publiko, seguridad ug proteksyon, pagdumala sa kalikupan ug sustainability ug katagbawan ug pakig-uban sa publiko. Kini nga makategorya importante sa pagtimbang-timbang kung unsa ka epektibo ang gobernador sa pagserbisyo sa ilang mga constituents. Sa pinakaulahing evaluation, nakuha ni Governor Waminal ang dalaygon nga approval rating nga 87.7% nga nagbutang kaniya ingon nga usa sa mga top performing governors sa nasud. Kini nga ranking usa ka testamento sa iyang dedikasyon sa epektibong pamunuan ug pakig-uban sa katawhan. Kauban ni Governor Waminal sa listahan sila si Governor Gwen Garcia sa Cebu nga naguna uban ang talagsaon nga rating nga 94.5% ug Gobernador Dax Cua sa Quirino Province nga adunay 94.2% rating. Ang outstanding performance ni Governor Waminal wala lamang magpakita sa iyang mga paningkamot, apan nagpakita usab sa iyang commitment alang sa kaayuhan sa mga residente sa Misamis Occidental. Ubos sa iyang pamunuan, ang probinsya nakasinati og mga pag-uswag sa serbisyo publiko, pagdevelop sa infrastruktura ug mga inisyatibo sa kaayuhan sa komunidad nga naghatag og mas maayong kalidad sa kinabuhi sa mga Misamisnon. Gipasiug ni Dr. Paul Martinez, Executive Director sa RPMD, ang kahinungdanon sa grassroots engagement sa epektibong pamunuan. Iyang gimatikdan nga ang pamaagi sa mga top governors sa nasud nagpakita sa usa ka commitment sa direktang koneksyon sa mga constituents niini. Kini nga direktang linya sa komunikasyon nagtukod og pagsalig ug nagtugot sa mas responsibong pamunuan nga nahiangay sa magkalahi nga mga panginahanglan sa komunidad. Ang pamunuan ni Governor Waminal ay naglakip sa regular nga konsultasyon sa mga local leaders ug mga stakeholders nga nagsiguro nga ang mga inisyatibo ug mga polisiya nga gipahigayon dili lamang maayo ang pagpahibalo sa katawhan apan gisuportahan usab sa kadaghanan. Kini nga participatory approach nakatabang kang Governor Waminal sa pagtukod og lig-on nga alyansa uban sa mga mayor ug lokal nga mga opisyal nga nagpaligon sa panaghiusa nga importante alang sa epektibong liderato. Samtang padayon na nag-usog ang aspeto sa pamunuan sa nasud, si Governor Waminal ay nagsilbing modelo sa epektibong serbisyo publiko. Ang iyang posisyon, ingon nga usa sa mga top governors sa Pilipinas, nagpakita sa iyang dedikasyon sa iyang mga constituents, kitang mga Misamisnon, ug sa usa ka dili matarog ang commitment sa mga prinsipyo alang sa transparent ug accountable governance. Uban sa padayon nga pagtutok sa pakig-uban sa komunidad ug andam sa pagtubag sa gikinahanglan sa katawhan nga pamunuan, si Governor Waminal andam nga ipataas pa ang mga sumbanan sa serbisyo publiko dili lamang sa probinsya apan sa tibuok nasud.